Kuno? Dua apol. Kus gan bitaw. Kung kisa to'y ganahan mo palit or kanang nasalay gusto, narami diri. Located at Nanod, Sirabolyones, Bohol. Thank you. Morning dagami nga magkuhaan ron guys. So na may kuha sa dagami guys. Tupat ka sako para sa amuang tanaman ang mga buwak. Request ni Mader. Okay. Muna ni amuang negosyo ron. Mananom na magbuwak. So just keep on watching. Asahan anak pun. Ano? Komik dagami guys kay fertilizer sa buwak. Dawal bi delivery boy. Udali pul kay yago. Uy mga dyan. Dito na. Kusgal mga kaduha ah. Kuno? Dua apol. Kusgal bitaw. Komik dagami kay itanom ay imong fertilizer sa buwak. Pogi ah, pogi. Pagdali na po. Lisod lagi ya. Sa ingag duha-duha. Kaya lagi niyo. Da kaya nimo. Kaya ko nun isa guys. Ambugan. Murag true. Pilingan. Bukat ba daling dagami? Kas ako. Sakit ng liog ano kinabuhig dato nguhag dagami dahil nasunod do bagsik Jara. Bagsik sa tanang bagsik. As you can see guys mo ni katungkuan gasore-sore ko das basak diri ra sad may nagkuha og dagami. Pagtanaw ko dahan. Takat wawad ka. Ngano bupod? Gay. Gamay ra tanawon pero bugat. Abot na may komik dagami para sa mong buwak. Tapa. Kung sa tong gusto mo palit, dera mo ang buwak diri. Hangak. Pamauwan sa kuan ninja ron. Ninja ron.
Kinamanghuran na mo guys. Bujagon. Naog tagay. Tagay. Birajod mga kaloy. Iya pilig. Iya pilig. Kuha na daya. Uy. Itindag bitaw. Yesus sayang. Pakai ko be. Pwede mo gini? Pwede lagi. Unsa? Muna yung kami hurot na. Pugar to ka ano ah. Luwa-luwa. Oh. Ha? Luwa-luwa. Ang tumo asa man? Jarawa pa da. Lala lagi. Muna nga mong gikuha nga dagami sa basak guys. Tamlan og buwak. Muna si nanay. Ansa na nga buwak na Buwak ko. Buwak ka ni. Sakto. manig sagbot sa lasang. Sagbot mo ni sa lasang. Imported ni ko. Sana all imported. Mananuman na may buwak guys. Mananig itanom ni nanay. Okay kayo, lapit kayo. Wapa kayo. Okay kaayo daw. Negosyo na, negosyo. Muna negosyo sa bukid. Kuni among Buwak. negosyo sa bukid, wala pangwarta ba? Asa na ibutang na? Asa na ibutang na? Kinadaghanan ka buwak guys, kung palit mo narami ari. Negosyo na ta kay nay tinggutom ron. Muna yung mga buwak guys nga gipang tangan og dagami.
mga ornamentals, mostly mga ornamentals. Napagid si mangangkan taog buwak na daghan. Oh. Dapod ari nga side guys nga mga buwak. Kung kisa to'y ganahan mo palit or kanang naa sila gusto, narami diri. Located at Nanod, Bohol. Thank you.